Sa video nga gipaambit ni Dutch Sarail sa social media, makita ang kalisod o kahadlok nga nasinati sa mga pasahero sa nalunod nga lansya sa Bungaw, Tawi-Tawi. Aya sila na rescue sa mga otoridad nitong Lunes, Enero 19 ning tuiga. Usa si Sarail sa mga pasaherong survivor sa MLC Tinor. Subay sa report, may biyahe ang MLC Tinor Lunes sa buntag ikan sa Manok Mangaw Pier sa Simunol padulong sa Bungaw. Sakay ang 96 ka mga tao, lakip na ang mga crew niini. Samtang ana sa lawod, kalit nga naabdan og kusog og dako nga hapak sa balod ang lansya, hinungdan nga nalunod kini. Tungod sa kakulangon og life jacket, napugos ang ubang pasahero nga mogamit og dagkong mga plastic container og cellophane isip boya aron mulutaw samtang nagpaabot og rescue. Miabot og 2 ka oras ang hinulatay, aya miabot ang rescue team sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kon PDRRMO sakay sa dakong speedboat samtang ang uban na rescue sub sa mga milabay nga pump boat. Nagtinabangay sab ang Philippine Coast Guard, PNP, Maritime Police Station Simunol, Philippine Marines Search and Rescue Team ug PDRRMO aron ma-rescue ang tanang pasahero sa nalunod nga lansya. Lahat po nung pasahero netong MB City Noor na nangyari po nung January 19, tama po ba? Opo. Lahat po ito ay na-rescue po natin. They were also provided with the medical assistance po. Sa pinakulahing update, 38 sa mga pasahero ang luwas nga nakaabot sa Manok Mangaw, Simunol samtang 5 ang gihatod sa tubig indangan pinagi sa Coast Guard Station Central Tawi-Tawi kabag ang kapulisan ug Philippine Marines. Ang ubang pasahero nagpabilin pa sa Bungaw kauban ang ilang pamilya samtang ang uban kasamtangan na nagpaayo sa IPHO Tawi-Tawi Dato Halon sa Kilan Memorial Hospital. Migawa sa paunang impormasyon na ang kakaraan sa lansya ang usa sa mga posibleng hinungdan kung ano wala makasugakod sa hapak sa dakong balod. Gipalawman pa sa Coast Guard Central Tawi-Tawi ang investigasyon aron mahibal-an ang katungdanan sa operator sa MLC Tinor. Hilabi na nga lakip sa mga survivor, mga bata ug tiguwang nga labing naapektuhan sa trahedya. Luyo sa nahitabo, mapasalamaton gihapon ang mga pasahero sama ni Sarail kay naluwas sila sa trahedya sa dagat bisan nakahatag kini og trauma kaniya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.